Laumang mahuman karong tuiga ang Implementing Rules and Regulation kun IRR sa Republic Act 11934 kun SIM Registration Act. Sa interview sa Armen Davao kang Nelson Cañete, National Telecommunications Commission 11 Regional Director, sa higayong matapos na ang IRR, posibleng masugda na ang implementasyon sa mong balaod sa unang quarter sa 2023. Sa higayong usab nga mapatuman na ang balaod, kinahanglang marehistro sa mga users ang ilang SIM cards sulod sa 180 days kun unom ka bulan. Kung wala marehistro ang SIM sa gihatag nga duration, mo resulta kini sa automatic deactivation. Subay niini, dili na basta-basang makapamaligya og SIM cards ang mga sari-sari og sidewalk vendors kay kinahanglang authorized ug rehistrado sila sa Public Telecommunications Entity kon PTE nga mamaligyag SIM. Unsa karon okay pa na maligya sila SIM karon kailangan gyud mo palit og SIM. Pero during sa implementation sa SIM Card Registration Act, bawal na ang mga SIM pack paliton sa sidewalk, especially kung dili sila agent sa PTE. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.